Ako si Berto Morales, ang nakakuha at itong butang na gitawag gintong pamana. Dito ko dagan na ako mga amigo nga pare, sabi na Kampadir Orbes, Kampadir Aloy, Kampadir Navarro, Camacho, kanan nga akong gipanlitok nga pare, mao kani nagtabang sa akong pamilya. Ibot ng pamilya ang may nagtabang, ang may nagpahiruna na sa kanan. Kanang upat sa pare. Ang pizza karong Hulyo 2, 2008. Gikan antong 81, antod nga nakabuwag mi sa mga anomalya nga ilang ibuhat. Pasalamat ko dako sa mga pare nga nagtabang kanako. Ako si Berto Morales, ako ang nakakuha sa gitawag o kanti dito sa Magroyo. Nakita ko sa receipt key o gusto nako maghimo o komentaryo tungod may mga sayop sa presentasyon. Una, bahin sa pagbahinay walay among ikasabutan nga bahinay. Ang kwarta nga akong gihatag Kampadir Orbes iya na kadto. Ang nabilin ako na. Ikaduhang bahin sa management sa kwarta tungod kay kaniadtong panahona daghan mga tawo nga minduol kanako busa sa akong kalibog. Naglisod ako pag dumala sa akong kwarta, ako na kining responsibilidad. Sobra kaayo ang giingon sa receipt key na usa ka sako ang item nga nakuha ko tungod kapin 5 ka kilo ra ang tinuod nga nakuha ko. Ang nabilin sa area nakuha sa mga tao tungod sa kadugay na niining mga 30 anyos katuig na angay nga undango na ang isyo kay wala na kapuslanan.